Genesis chapter 31. Ang pagkalagaw ni Jacob ug ang pakigsaad kang Laban. Ug nadungog niya ang mga pulong sa mga anak nga lalaki ni Laban nga nanag-ingon, gikuha ni Jacob ang tanan nga iya sa atong amahan, ug niadtong iya sa atong amahan naangkon niya ang kining tanan nga himaya. 2. Gitan-aw usab ni Jacob ang nawong ni Laban ug nakita niya nga dili nasama sa kaniadto. 3. Og si Jehova miingon kang Jacob, bumalik ka sa yuta sa imong mga ginikanan ug sa imong kaubanan, kay ako magauban kanimo. 4. Og si Jacob nagsugo ug nagtawag kang Raquel ug kang Leah ngadto sa kapatagan sa iyang mga karnero. 5. Og siya miingon kanila, ginatan-aw ko nga ang nawong sa inyong amahan dili na ingon sa kaniadto, apan ang Dios sa akong amahan nag-uban kanako. 6. Og kamo nang hibalo nga sa bug-os ko nga kusog nag-alagad ako sa inyong amahan. 7. Og ang inyong amahan naglimbong kanako ug iyang giilis-ilisan ang akong suhol sa nakapulo. Apan ang Dios wala motugot kaniya nga magbuhat siya kanako og daotan. 8. Kung siya nag-ingon niini, ang mga kabang mao ang imong suhol, unya ang tanan nga mga karnero na nag-anak og mga binugkan. Ug kung siya miingon niini, ang mga kinudlisan mao ang imong suhol, unya ang tanan nga mga panon sa karnero na nag-anak og mga kinudlisan. 9. Sa ingon niini gikuha sa Dios ang kahayupan sa imong amahan ug iyang gihatag kanako. 10. Ug nahatabo sa panahon nga ang mga karnero na nagpanamkon, giyahat ko ang akong mga mata ug nakita ko sa usa ka damgo ug ani akaron ang mga lalaki nga nanagtabon sa mga bayi, sila mga kinudlisan, mga kabang ug mga kabang-kabang. 11. Ug ang manulunda sa Dios miingon kanako sa damgo, Jacob, ug ako miingon kaniya, ania ako. 12. Ug siya miingon, iyahat karon ang imong mga mata ug makita mo ang tanan nga mga laki nga mitabon sa panon sa mga karnero, mga kinudlisan, mga binugkan ug mga kabang-kabang, kay nakita ko ang tanan nga gibuhat ni Laban kanimo. 13. Ako mao ang Dios sa Bethel, nga didto gidihog mo ang haligi nga handumanan ug didto nagbuhat ka kanako og usa ka saad. Tumindog ka karon ug pumahawa ka niining yutaa ug bumalik ka sa yuta nga imong natawhan. 14. Ug mitubag si Raquel ug si Leah ug miingon sila kaniya, kami aduna pay bahin kon panulundon sa balay sa among amahan. 15. Dili ba kita giisip niya nga ingon sa mga dumuluong? Kay kita gibaligya niya ug labot pa nakaon ang tanan nga among bili. 16. Kay ang tanan nga bahandi nga gikuha sa Dios gikan sa among amahan, mauman ug sa among mga anak, busa karon buhata ang tanan nga giingon sa Dios kanimo. 17. Og mitindog si Jacob ug gipahaluna niya ang iyang mga anak ug ang iyang mga asawa sa ibabaw sa mga kamilyo. 18. Ug iyang gidala ang iyang tanan nga kahayupan ug ang iyang tanan nga mga bahandi nga iyang ginatigom.
ang kahayupan nga iyang nasikop, nga iyang natigom, sa padan-aram, aron sa pagbalik ngadto kang Isaak, nga iyang amahan, sa yuta sa Kanaan. 19. Karon si Laban miadto sa pagunting sa balahibo sa iyang mga karnero, ug gikawat ni Raquel ang mga Diyos sa iyang amahan. 20. Og si Jacob mipahawa sa hilom gikan kang Laban nga Sirihanon, kay niana wala siya magpahibalo nga siya mukalagyo. 21. Busa mikalagyo siya uban ang tanan nga iya, ug mitindog siya ug mitabok sa suba ug mipadulong siya ngadto sa bukid sa Galaad. 22. Ug isuginlan kang Laban sa ikatulo ka adlaw nga si Jacob mikalagyo. 23. Unya gikuha niya ang iyang mga igsuon nga uban kaniya ug miapa sa ulahi niya sa panaw nga 7 ka adlaw. Ug iyang hingabutan siya sa bukid sa Galaad. 24. Ug gianha sa Dios si Laban nga Sirihanon pinaagi sa damgo ni adtong gabiuna ug miingon kaniya, magmatngon ka nga dili ka magsulti kang Jacob bisan maayo kon daotan. 25. Busa hingabutan ni Laban si Jacob, karon gipatindog ni Jacob ang iyang balong-balong sa bukid ug gibutang ni Laban uban sa iyang mga igsuon ang iyang balong-balong didto sa bukid sa Galaad. 26. Ug miingon si Laban kang Jacob, unsay gibuhat nimo nga mikalagyo ka sa hilom, ug gidala mo ang akong mga anak nga babaye ingon sa mga binihag sa pag-awayan. 27. Ngano nga mikalagyo ka sa tago gayod, o gikawatan mo ako ug wala mo ako pahibalua aron nga ako magapagikan kanimo nga may kalipay ug mga pag-awit uban ang tambol ug alpa. 28. Nga ako wala tugutin nimo sa pagpahalok sa akong mga anak nga lalaki ug mga anak nga babaye. Karon gibuhat mo ang binuang gayod. 29. Ania sa gahom sa akong kamot sa pag-among-among kaninyo, apan ang Dios sa inyong amahan nagsulti kanako kagabi nga nag-ingon, magmatngon ka nga dili magsulti kang Jacob bisan maayo kon daotan. 30. Ug karon bisan mulakaw ka na, kay ikaw may tinguha sa pag-adto sa balay sa imong amahan, ngano nga gikawat mo ang akong mga Dios. 31. Og si Jacob mitubag og miingon kang Laban, kay nahadlok ako busa miingon ako, tingali ka ha nga imong kuhaon ang sa lugos kanako ang imong mga anak nga babaye. 32. Sa kang kinsa hikaplagan mo ang imong mga Dios, dili siya mabuhi. Sa tubangan sa among mga igsuon, susiha kung may imo og kuhaa. Si Jacob wala mahibalo nga si Raquel mo'y nagkawat niini. 33. Ug misulod si Laban sa balong-balong ni Jacob, ug sa balong-balong ni Leah, ug sa balong-balong sa duruha ka ulipon nga babaye, ug kini wala niya hipalgi, ug migula siya sa balong-balong ni Leah, ug miadto siya sa balong-balong ni Raquel. 34. Karon gikuha ni Raquel ang Dios ug kini gibutang niya sa usa ka silya, sa usa ka kamelyo, ug iyang gilingkuran ang ibabaw niini. Ug gihikap ni Laban ang tibuok nga balong-balong ug wala kini niya hikap lagi. 35. Ug siya miingon sa iyang amahan, dili ka unta masuko Ginoo ko, kay dili ako makahimo sa pagtindog sa tubangan mo, kay ako ania sa kinaiya sa mga babaye. Ug siya
nangita apan wala niya hikaplagi ang mga Dios. 36. Og si Jacob nasuko, og nakigtinubagay kang Laban, og mitubag si Jacob, og miingon kang Laban, kinsa ba ang akong kalapasan? Unsa ba ang akong kalapasan? Unsa ba ang akong sala? Nga sa hilabihan nga kainit mianhi ka sa pag-apas kanako. 37. Busa, kay gihikap mo ang tanan ko nga mga ginamiton, unsay hingkaplagan mo sa tanan nga mga bahandi sa imong balay. Ibutang mo kana dinhi sa atubangan sa akong mga igsuon ug sa mga imo. Ug maghukom sila sa tiliwala nato nga duha. 38. Niining kaluhaan ka tuig nga ako nagpuyo uban kanimo, ang imong mga karnero ug ang imong mga kanding wala gayod mga tagas. Wala usab ako makakaon og karnero nga laki gikan sa imong mga panon. 39. Wala ko gayod ikaw hidad-i ug inagaw sa mga mananap nga ihalas. Ako ang nagbayad sa mga nangawala niini. Gikan sa akong kamot, gikinahanglan mo kini, bisan gikawat sa adlaw kung gikawat sa gabii. 40. Sa ingon ni ana, sa adlaw napagod ako sa kainit, ug sa kagabion ang katugnaw, ug ang akong katulugon nangawala sa akong mga mata. 41. Diha ako magpuyo sa imong balay sulod sa kaluhaan katuig. Napulo og 4 ka tuig, ako nag-alagad kanimo tungod sa imong duruha ka mga anak nga babaye, 6 ka tuig tungod sa imong kahayupan, ug giilisan mo ang suhol ko sa nakapulo. 42. Kung ang Dios sa akong amahan, ang Dios ni Abraham, ug ang kahadlok ni Isaac, wala pa magauban kanako. Sa pagkamatuod, gipadala mo ako karon nga hubo. Nakakita ang Dios sa akong kasakit, ug ang kabudlay sa akong mga kamot, ug ikaw gibadlong niya kagabii. 43. Ug mitubag si Laban, ug miingon kang Jacob, kining mga babayi mao ang akong mga anak nga babayi, ug ang mga bata mao ang akong mga bata, ug ang mga karnero mao ang akong mga karnero, ug ang tanan nga imong ginatan-aw pulos man ako. Ug unsay arang ko nga buhaton karong niining akong mga anak nga babayi kung sa ilang mga bata nga ilang gianak. 44. Busa umari ka karon, ug magabuhat kita og pakigsaad, ako ug ikaw. Ug kini mao ang saksi sa taliwala kanako ug kanimo. 45. Unya si Jacob bikuha sa usa ka bato, ug kini gipatindog niya ingon nga haligi nga handumanan. 46. Ug miingon si Jacob sa iyang mga kaigsuonan nga lalaki, magtapok kamo og mga bato, ug nagtapok sila og mga bato, ug kini ilang gipundok, ug ginangaon sila didto haduol ni adtong muhon. 47. Og gihinganlan ni kini ni Laban og Jegar sa Hadotha, apan gihinganlan ni Jacob og Galaad. 48. Og si Laban miingon, kining pundok mao ang saksi karon sa taliwala kanako ug kanimo. Tungod ni ana gihinganlan ang ngalan niini og Galaad. 49. Ug Mespa, kay matod niya, magabantay si Jehova sa taliwala kanako ug kanimo, kung kita managbulag ang usa ug usa. 50. Kung sakiton mo ang akong mga anak nga babayi, ug kung mga asawa ka, ug mga asawa labot sa akong mga anak nga babayi, walay tawo nga ania sa taliwala kanato. Tan-awa, ang Dios mao ang saksi sa taliwala kanako ug kanimo. 51. Mingon pagayod si Laban kang Jacob, ania karon,
Kining mohon ug ania karon kining haligi nga handumanan nga akong ipatindog sa taliwala kanako ug kanimo. 52. Kini nga mohon mao ang saksi ug kining haligi sa handumanan mao ang saksi nga ako dili mo labangan ha kanimo niini nga mohon, nga ikaw dili mo labang niining pundok ug niining haligi nga handumanan aron sa pag-among-among. 53. Ang Dios ni Abraham ug ang Dios ni Nacor, ang Dios sa ilang mga amahan, magahukom sa taliwala kanato. Ug si Jacob nanumpa tungod sa kahadlok ni Isaac nga iyang amahan. 54. Ug si Jacob naghimo og halad didto sa bukid, ug gitawag niya ang iyang mga kaigsuonan sa pagkaon og tinapay. Nga nangaon sila og tinapay, ug nangatulog sila niadtong gabiuna sa bukid. 55. Ug si Laban mibangon pagsayo sa buntag, ug gihadlokan niya ang mga anak nga lalaki, ang iyang mga anak nga babay, ug sila gipanalanginan ug si Laban migikan og mipauli sa iyang dapit.